Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nausar. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Mga kapuso, ang ayang yung magmatngon ning panahon sa tinguan. Dahil sa ka 4 anyos ka batang babae patay sa bukirang barangay sa Bonbon ning Dakbayan sa Sugbo. Uban siya sa iyang pamilya nga naligo sa sapa dihang na kalit nga nisaka ang tubig tungod sa pagbundak sa kusog na uwan nga maoy nakaanod ganiya. Andam nga moabag ang barangay sa panginahanglan sa pamilya sa biktima. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Nagminatay og hilak ang amahan nga si Dandy human nakit-i ang patayng lawas sa iyang anak kagahapon sa hapon. Ang 4 anyos nga batang si Andy Marie patay human malumos sa sapa sa bukirang barangay sa Bonbon. Una niini, ang bata kuyog ang iyang pamilya nangaligo sa sapa sa sitio Managuksok. Maayo man kuno ang panahon ug normal ra ang level sa sapa. Wa sila magdahom nga nag-uwan na diay sa bukid, hinungdan nga mikusog ang bulog sa tubig. Wa may uwan niya sa amuha sa sita ng uwan. Pero dito ang uwan sa bukid kayo. Ang uwan na ginako ng tubig. Ya, din walang upat mo sila tuloy ang natabang. Na-rescue na unta sa amahan ang iyang pamilya, apan wa damha nga nabuhian si Andy. Nakita na lang ang iyang lawas, mga 8 kilometros na ang gilayon sa taytayan sa may sitio Kamarin. Kalit og saka gyud ang tubig sa sapa? Oo, nakalit na kan. So, kaya pag nasalipad na ako sila, pulo, pasok ko sa bato, surti kayo kung nakagawas ko sa daang. Buyan ako pumata noon. Hilabihan ang pagbangutan sa pamilya sa nahitabo. Huwag isa magkahong mga ngani mo. Nasara ka ba yun eh? Misaad ang barangay, muabag sa panginahanglanon sa pamilya, labi na sa pag-atiman ug paghaya sa iyang patayng lawas. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 3.4 milyon ka pesos nga barol sa iligal nga drugas nasakmit sa taga-Philippine Drug Enforcement Agency konda PDEA 7 atol kini sa bypass operation kagabi sa may sitio Univille, Barangay Kasambagan ng Dakbayan, Sugbo. Nadakpan ang usa kanil Sindri Mayor alias sa Proctoy ang iyang pangan. Gikatahong nga gisumbong kini sa netizen sa social media page sa hipi sa PDEA. Mao nga ila kining gihimuag surveillance og nagbungag yun ang ilang operation. 57 ka mga pakiti sa kituang shabu ang nasakmit sa operasyon. Gikatahong sa 500 grams nga ang madispose sa suspitsado kada semana. Wa makuha sa iyang habig ang suspitsado. Mibalik na pagbiyahe sugod karong adlaw ang modern jeep sa Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Good news alang sa mga commuters sa Dakbayan sa Talisay. Kini gumikan kay mibalik na pagbiyahe ang beep diha sa Dakbayan. Manukad kini sa Barangay Poblasyon Talisay hangtod sa Dakbayan sa Sugbo. Matag pasahero nga mosakay niining maong sakyanan, i-require gid sila nga magsulob og face mask og face shield ug kuhaan usab sila og temperatura.
Gawas pa, gipatuman usab ang social ug physical distancing sud sa bus. Di usab mulapas og 50% ang kapasidad sa musakay. Matuling Joy Tumulak, pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga ang pagbalik sa BIP dako gyud og ikatabang sa mga pasahero nga taga-dakbayan sa Talisay nga nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo. Matag pasahero usab pangayuan og work pass aron tugutang makasakay. Sa pagkakaron, adunay 8 ka mga BIP nga nagbiyahian sa Talisay City. Hugot kaya po ng monitoring, social distancing, unya mutuman sa mga health protocols. Bani Renanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisda. Human sa sunod-sunod nga pagpatrolya sa kapulisan sa Mactan, Mandawi Bridge, mga nag-jogging ni minus na kay namalhin sa laing dapit. Si Luan Mayrondinas sa report. Kung sa nakalabayng weekend, gingong magtultul kining grupo sa mga batanon nga mag-jogging ug magpundok-pundok dinhi sa Mactan Mandawi Bridge ug sa ilaw mismo sa Taytayan matag alas 4:30 sa kadlawon. Naobserbahan sa CCTV monitor sa Marcelo Fernan Bridge nga ni menos ug nahanaw na ang naasong senaryo. May pipila na lang ang naaktuhan sa dapit. Sa nakalabayng 2 ka adlaw, tag-usa ug tag-2 na lang ka mga quarantine violators ang naaktuhan sa mga sakop sa Station 5 sa may Marcelo Fernan Bridge. Sige ang atong operation. So, nihawan na ang ato ang second bridge. Wala na yung nag-jogging kagahapon, usa na lang. Ang namalhin sila dito sa may Takan Ibo, kanang may dool sa runway. So, ato silang gi-operitan dito. Gahapon, may 32 ka mga quarantine violators ang nasikop ug napamulta. Samtang karong adlaw, may 44 apan duha na lang niini ang naaktuhan sa Marcelo Fernan Bridge. Gawas sa mga minor de edad nga mag-jogging matag kadlawon, may mga individual usab nga naaktuhang wa magsulob og face mask ug mga minor de edad nga nagsuroy-suroy. Baro pan kay pan ba pamahaw. Pangan ba pang ninit. Ito yung dakpan yung ko niya. Kay ubos pa sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu, higpit pang gididan ang mga nanag-edad og 21 anyos pa ubos ug mga senior citizens nga makagawas. Higpit usab nga gipatuman ang pagsulob sa kanunay ug face mask. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrondinas, Balitang Bisda. Libuan man ang nadugang sa mga kaso sa coronavirus disease din sa Pilipinas. Ang Pilipinas nagpabilin gihapon sa ika-22 nga nasod sa tibuok kalibutan nga dunay labing daghang nga mga kaso. Hinoon paspas usab ang pagsaka sa gidaghanon sa mga nangaayo. Si Fay Marie Dumabok sa report. Base sa worldwide nga data kaganihang udto, dul-ana sa 25 milyones ang kritibok ang ihap sa hitaptan sa COVID-19. 16 milyones na usab ang nakarecover. Ang nasod sa Pilipinas ana gihapon sa ika-22 sa mga nasod sa tibuok kalibutan nga dunay labing daghang mga kaso sa COVID. Ana kitay kapin sa 205,000 nga kaso. Hinoon sa 68,000 lang niini ang aktibo, kay dulaan sa 134,000 na ayo na. Sa Central Visayas nga kaso sa COVID, dugang 79 ang napuno kagahapon nga nakapasaka sa kaso, ngadto na sa 18,659. 2,192 na lang niini ang aktibo. Base sa data sa DOH-7 sa Cebu Province nga mukapin na sa 4,000 ka mga kaso, 798 lang niini ang aktibo. 22 na lang usab ang aktibo nga kaso gikan sa 131 nga total case sa Negros Oriental. Adunay 110 nga aktibo nga kaso ang Bohol. Ug usa na lang usab ang aktibo sa Siquijor. Sa Cebu City, miabot man sa 9,566 ang kaso sa COVID. Apan, 617 na lang niini ang aktibo. Ug parihong mukapin sa 300 ang aktibo nga mga kaso sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Base sa data sa DOH Eastern Visayas, kagabi, adunay natala nga 2,600 nga kaso. Hinoon 1,047 lang ang aktibo niini. Ako si Fay Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini
ang GMA Regional TV Balitang Disna. Ano na 65 ka mga universities o colleges sa Tibok Central Visayas ang nakasugod na silang online classes. Apan nagiangkon usab sa Commission on Higher Education sa Region 7 nga dunay taas nga pagkunhod sa mga enrollees sa alang nining maong school year. Ang live report iparangat ni Fame Marie Dumabok. Fem! Bab, sa kagahapon nga ihab sa mga nagpa-enroll na dinhi sa kapin 180 ka mga universities and colleges sa Region 7. Aduna nay 142,000 ka mga enrollees apan 53% lang kini kunitandi sa 268,000 ka mga enrollees sa niaging school year. Malaumon gihapon ang CHED nga madungagan pa ang mga enrollees sa mosunod pa nga mga adlaw. Ilabi na nga ang uban sa 120 ka universidad ug kolehiyo musugod pa silang online classes sa sunod buwan. Giangko ni Dr. Maximo Alhebe, ang CHED 7 Director, nga doon nag-iusa kadakong universidad dinhi sa Sugbo, ni pahibaw nga may kunhod og 25% ang ilang mga enrollees. Apan bisan pa niini, wa sila mo apply og tuition fee increase. Duha ka kolehiyo sa rehiyon ni pahibaw nga dili una mo bukas karong tuiga. Samtang sagad karon sa nagsugod sa klase misagop sa online learning. So far, so good, but we are encouraging our HCIs to really give us feedback as to the manner, as to the situation, as to problems, if there are any, so that we'll be able to help them. Samtang pipila sa mga state universities sama sa Cebu Normal University migamit sa blended learning sa pagsugod sa ilang klase sa sunod semana. Mato ni Dr. Joseph Tubilan nga sa ilang matinun-an diha sa kalungsuran nga maglisod pagpalit og load og smartphones, ilang padad-an og printed modules. Cebu Normal University is that we are categorizing the students into three, no? Natay category A, category B, and category C. So, category C, mao ni atong gibuhatan og module gyud na atong i-print ang department, ang university ni gasto gyud siya og resources para ihatod sa ilang tagsa-tagsa ka balay. Giangkon sa direktor sa CHED ang internet connection na usagyod sa suliran sa mga tunghaan nga mao'y gipangitaan og solusyon uban sa Department of Information and Communications Technology. So 40% connectivity problem. So what our HCIs are doing, they are coordinating, they are really requesting the ICT and other, telcos or whatever connectivity providers na kung pwede i-enhance nila. Babisan pa man sa dakong hagit nga giatubang karon sa tanan tungod ning pandemya, nakita sa kadaguan sa CHED 7 nga naningkamot usab ang mga gidikanan nga mapa-enroll kung mapatunga ang ilang mga anak sa tertiary level. Bob? Thank you so much, Fame Marie Dumabok, sa imong live report. Pagdumbol sa usa ka pick-up sa lalaki nagbisikleta sa may ML Quezon Highway sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakuhaan sa CCTV. Si Luan meron din sa report. Alas 4:30 kagahapon sa hapon, nakuhaan sa CCTV kining usa ka lalaking nagbisikleta gikan sa Marcelo Fernan Bridge ug padulhog sa may ML Quezon National Highway. Apan samtang nagsubay siya sa center lane, kalit lang may change lane ang usa ka pick-up nga nagsubay sa right lane ug nadumulan ang lalaking nagbisikleta hinungdan sa iyang pagkatumba. Giilang biktima nga si Reiko Montero, 40 anyos, taga-Tayud Konsolasyon. Sa pagkakaron, padayon pa siyang nagpaalim sa tambalanan. Samtang ang pick-up gimaneho ni Demetrio Amistad, 57 anyos. Ang nakasaghid dito is ang Mazda nga pick-up. Then pag-abot sa atong investigador dito, conscious pa man ang driver sa bicycle. So, gidala sa hospital. Sa pagkakaroon, gihold una sa kapulisan ang lisensya ni Amistad ug ang gimanehong pick-up samtang wala pa'y nakabot nga kasabutan uban sa pamilya sa biktima. Ning panahon sa pandemic nga menos ang mga pampublikong transportasyon, ubay-ubay na ang namalit og bisikleta aron lang may masakyan paingon sa ilang trabaho. Apan ang nakapait kay sagad sa mga national roads, walay mga bike lane busa delikado kaayo sa disgrasya. Sa mga motorista,
kung maging defensive driver lang ta para makaiwas ta sa aksidente. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Sa pagsulbong sa digital world, naghatag usab kini og kahigayunan sa dakbayan sa Mandawi nga mapalambo ang ilang mga produkto nga tatak Mandawihanon. Ang Choose Mandawi magpakita sa mga delicacies ug ubang produkto pinaagi sa online portal. Ania ang report. Sa Barangay Sindro Mandawi, makita ang mga produktong tatak Mandawihanon. Sama sa tagaktak, masaryal ug ubang mga pagkaon nga makadani sa dila nga makadapit sa mga muagi nga mamalit. Kung bingka na gani ang hisgutan, di yun mawagtang sa listahan ang bingka sa Mandawi. So mo ni mga kapuso, natakaron diri silang himuanan og bingka. Usanis mga programa karon nga gisabak sa Mandawi City sa ilahang promotion, pagsuporta sa mga delicacy sa ilahang syudad, pinaagi sa bagong format o kining online portal. Pagkahumutas bingka na. Gamit ang ginaling nga bugas nga gisagulan og tuno ug uban pa. Gilunod kini sa hulmahanan nga gibutang sa tradisyonal nga lutuan gamit ang uling. Pipila lang ka minutos, human malunod, mahimong haunon. Taod-taod na ang panginabuhi ni Manang Dalia ang bingka. Miangkon nga apektado sila sa pandemya. Namasin sila karon sa online selling. Hasulan man sila usahay kay Whitig Deliver. Susama usab ang nasinatian sa uban. Alang kanila dakong tabang kung mas mapaila ang ilang mga produkto aron magakabig og daghang customer. Lahi ra man gud ang online sir kay kanang mabaw pa ka og hatod niya. Samtang kun ari lang display sa una na may mamalit ba ang hirang customer. Okay, promote na mo online ang kaning bingka mas makatabang gyud nga kanang mahalinan mi. Kini ang tumong sa paglusad sa Mandawi Investment Promotions Action sa Choose Mandawi brand campaign. Choose Mandawi is the branding of Mandawi Investment Promotion Action Center, which will focus on promoting the products and services of our very own Mandawi businesses. Gawas nini, dito mong usab kini aron makapalagsik usab sa turismo kay makita man kini sa bisan asang dapit sa kalibutan sa ilang online portal. Mahatagan usab og kahigayunan ang mga barangay nga makapakita sa kaugalingong tatak. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Niabot na 202 ang ginaghanon sa mga naigo sa COVID-19 dito sa Bohol. 16 ang bago mga kaso nga nadugang kagahapon. Ang mga pasyente gikan sa lungsod sa Talibon. 14 nini taga Gindakpan na Island, usa kanila sa Barangay San Jose ug usa gikan sa Barangay Tanghalige. Ang mga pasyente white travel history, dili usab sila mga LSI o mga OFW. Padayong naka-lockdown karon ang Gindakpan Island. Naka-isolate usab ang mga pasyente sa Barangay San Jose o Tanghalige, samtang gisaradan una ang Rural Health Unit sa Talibon na human matakdan og COVID-19 ang usa sa ilang mga empleyado nini. Kanunay ang gipahinumduman sa mga opisyal ang katawhan sa Bohol nga sundon gyud ang tanang gisitar nga mga health standard aron malikay sa sakit. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Hapit na matapos ang gitukod nga molecular laboratory o swab testing booth sa kapulisan. Nahimutan kini sa Camp Sotero Kabahog ning Dakbayan, Sugbo. Gilaumang makatabang kini sa testing capacity batok sa COVID-19 sa pagsiguro usab sa kaluwasan sa kapulisan isip mga frontliners. Ang report ni Nico Cirilo. Personal nga gisusi ni Police Regional Office 7 Director Brigadier General Albert Ferro ang gitrabaho nga molecular laboratory sa kapulisan na himutang sa Gorordo Avenue. Kung mabuksan, mamahimo na kining mo proseso sa mga swab samples. May upat ka mga swab test booths nga gi-construct alang sa sayon nga pagkuha sa sample. Pinaagi niini, layo sab sa risgo nga mataptan ang health worker nga mikuha sa sample. Hayan mabuksan na sa sunod buwan ang laboratorio kung maaprubahan sa Department of Health.
at least our PNP here in Region 7 can now have a fast testing. And if our policemen that are on the streets, that are guarding our citizenry, are COVID-free, rest assured that they will be more efficient. Muhire og mga medical technologists ang PRO7 aron muman sa pasilidad. Gibutyag ni Fero, andam si Department of Health pathologist Dr. Mary Jean Loreche nga muduma sa pasilidad. Volunteered to be the servicing pathologist for this laboratory, so mas madali na. And then this will be the billeting area of our molecular lab personnel. 13 milyones pesos ang pondo alang sa maong laboratorio kundiin muduma ang PNP Regional Health Service. Karong adlaw sab gisaulog ang ika-27 nga anibersaryo sa Health Service. Gihimo ang yano nga kalihukan ug kasaulugan gitambungan sa mga police officials ug kadagkuan sa DOH-7. Gi-highlight sa kalihukan ang mahinungdanon nga tahas sa mga PNP health workers taliwa niining panahon sa pandemya. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Vicente Soto Memorial Medical Center na nawagan og mga blood donors nunod sa kakuwangan sa supply sa dugo sa mga tambalanan. Si Luan Merondina sa report. Matag adlaw nanginahanglan og 150 ngadto sa 200 ka mga blood bags ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Apan unod sa pandemya, 50 na lang ka mga blood bags karon ang nahabiling stock sa tambalanan. Subay niini, nakigalayon ang tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Red Cross ug natigayon ang blood donation drive karong adlaw. Dugay naman ko gusto mag-donate, ma'am. So, dugay na ko gusto mag-donate pero akong weight is dili pa man siya 50 above. So karon nga 50 above naman ko kaya kaya na ako mag-donate. Pasalamat nga nisanong ang atong makigsuon ng upunganon nga sa atong panawagan nga mo-donate sila sa ilahang dugo. Gawas sa mga regular blood donors, may mga COVID survivors usab nga misalmot sa blood donation drive ug mga alas 10 pa lang sa buntag nakahipos na ang tambalanan ug 20 ka mga bags sa convalescent plasma. Ato ning tan-awon kung kinsa ning mga blood unit nga na mo pasar sa kanang gitawag nato og titer kay dili man tanan pod nga ni-donate sa convalescent plasma karon pwede nato iabuno kay pirmiro ato pa man nang i-check kung naabay mga problema sama sa ng mga sakit nga pwede mapasa pinaagi sa pag-abuno. Ubay-ubay sa mga midonar sa ilang dugo, mga sakop sa usa ka fraternity ug mga sakop sa Lapu-Lapu City Police. Daghan kaayong mga tao nga murag nahadlok mo donate og dugo kay tungod mahadlok sila matakdan og COVID. So mapasalamaton kaayo mi sa City of Lapu-Lapu kay dako kaayo ni nga lakang para makatabang gyud. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, gilockdown karon ang Inapoy Community Primary Hospital sa lungsod sa Mabinay sa Negros Oriental. Human mamatay ang chief nurse sa tambalanan. Nagpositibo si COVID-19 ang namatay nga chief nurse nga taga Negros Occidental nga mo'y hinungdan sa pag-lockdown sa tambalanan. Matud ni Assistant Provincial Health Officer Dr. Lilan Estacion, dili una mudawat og mga pasyente ang tambalanan sulod sa 14 ka adlaw nga lockdown. Di din usab nga makagawas sa ospital ang mga resident doctors, mga nurses ug 30 ka mga pasyente niini samtang gi-lockdown pa ang tambalanan. I-disinfect ang tibuok tambalanan ug ipaubos usab sa swab test ang tanang doktor, nurses, mga medical staff, mga pasyente ug bisan gani ang mga bata nga gipanganak sulod sa maong ospital. Subay niini sa silingang mga ospital una dadon ang mga pasyente. Pila ka adlaw namatay siya. So nasoban siya and then pag-swab niya positive siya. So na siya contact sa atong mga staff. Bisan og layo ra gyud ang hulo-sulo, dinhi tabo ang pagpamumbang misangpot kini sa pagkakalas sa daghang mga kinabuhi, miangol usab og ubay-ubay nga mga tao, nangandam usab ang ubang mga dapit sa nasod sa posibleng pasusamang panghitabo. Ang Mandawi City Police Office ug ang lokal nga kagamahanan nagpahigayon og pagbansay-bansay unsaon na pagtuwag sa ingon ini nga mga panghitabo.
Gisuta ang katakos sa kapulisan o ang mga kahimanan sa pagresponde kung dunay mga pagpamumba nga mahitabo. Wa hinuon sila makarawat og hulga apan miawhag sa publiko nga padayong magbinantayon o mutahaw dayon sa mga otoridad kung dunay mabantayan o makabantay o mga tao nga kadudahan ang mga lihok. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Hipi sa kapulisan din sa Region 7 oyon nga ma-downgrade ang quarantine status sa Dakbayan Sugbo nining nga buwan sa Setyembre. Apan gipasabot ni Brigadier General Albert Ignacio Esfero kung nga mapaubos man ngadto sa modified General Community Quarantine ang Cebu City, mas maayo nga dili kini idiretso-diretso apan muagi pa kini transition period. Misugyot usab ang general nga 1-week extension sa GCQ aron maka-adjust ang kapulisan sa mga laka nga ilang himuon. Hinoon pasabot ni General Fierro nga abag-agad na usab sila unsay desisyon sa Interagency Task Force kabahin sa quarantine status sa Dakbayan. Kasamtangan karong General Community Quarantine ang Cebu City o gipaabot unsa mang mamahimong estado sa Dakbayan Sugbo karong Setyembre 1. Taliwala ning pagpaubos sa mga pag-ubos karon sa mga kaso sa COVID-19. It's up to the national IATF if they will de-escalate the quarantine level here in Cebu from GCQ to MGCQ. But for me, we will still maintain the same enthusiasm, the same aggressiveness of our security cluster to maintain the checkpoints. Nagpahigayon na usab ganina buntag ang masakop sa Talisay City Rural Health Unit ug drug test sa laing batch sa mga drug dependents. Sila ang mipaabot sa aftercare program sa Dakbayan. Sub-sub ang monitoring nining mga individual. Kini aron masutag yun kung niundang na ba sila sa bisyo. Ani ay 57 anyos nga Boholano nga migahin na halos sa tibuok niyang kinabuhi sa iyang advokasya, pagpanalipod sa kalikupan ug sa iyang gugma sa art. Ato siyang ilailahon sa report ni Femari Dumabok. Mga basura man sa pananaw sa uban, apan alang kang Tatay Pedro mahimo kining kapahimuslan. Kining kuti kayong artwork nga mosaic, sagad mga gamit nini nakuha gikan sa kadagatan sa Baclayon ug Albuquerque sa Bohol. Sama na lang niining naabtan sa kabataan sa Albuquerque nga natapok nga gubang mga tsinelas, sapatos o mga balina nga mga kahoy. Naaghat gid ko aning paggamaan ning mga basura nga artwork sa diin na diskubrihan ako na unsa epekto sa mga napulbos nga rubber. Dugay ng environmentalist ug artist si Tatay Pedro ug gani midaog na siya sa mga contest sa national level. Sa iyang gugma sa art ug kalikupan, iyang giangkod nga susama nag-iyang giminyuan ug ilang banay ang maong kausa ug hilik. Gani wa siya kagalingon ug permanenteng panimay ug ipapuyo lang sa iyang higala ning wala na gamita nga tindahan. Panahon sa pandemya, naman po'y mo patronage, lipay pa, makapalit ang pagkaon, nakapokus tag pagpadayon sa atong advokasya bahin sa pagpanlimpyo sa dagat. Nakadapit sa pagtagad sa mga batanon sa lungsod sa Albuquerque ang mga nahimo ni Pedro ug nakadasig kanila nga magpatudlo kaniya. Ug ang hulagway nga ilang gipang post sa social media kalabot ni Tatay Pedro ang nag-trending online. Very inspiring kayo siya, most especially sa among mga kabatanunan nga katong mga potential young artists pwede digid ta makahimo og something different nga artwork nga gamit ang mga ocean trashes. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.
Nasugod karong Setyembre 1, 2020, mubalik na ang Commission on Elections Comelec Talisay sa pagdawat alang sa taga-dakbayan gustong magparehistro. Gikanang hinoon nga mag-online appointment daan sa social media page sa Comelec Talisay. Dinhi magpa-appoint kada adlaw ang kung kunsa imong gusto. Gawas pa magparehistro dawaton usab ang correction of entries, transfer o reactivation. Giawhag usab sa mga magsulob og face shield o face mask atol sa pagparehistro. Magdao usab og kopya sa ilang mga birth certificate o identification cards. Magdao usab og kaugalingon nilang ballpen. Malipayon ang mga residente sa Barangay San Isidro, Talisay City tungod kay sila ang napiling benepisyaryo sa mga mas sustansyang utanon ug bugas nga dalit sa GMA Regional TV sa gipahigayong Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Siluan ni Rondina sa report. Salamat po nga usa ko sa napilian sa GMA. Nagpasalamat ko sa inyong nga sa inyong mga hinabang nga gihatag ninyo namo karon. Salamat kaayo GMA Regional TV. Happy 70th anniversary. Usa lang si Maria Ferromero, 33 anyos, sa mga nakadawat og gift packs, isip kabahin sa pagsaulog sa ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network. Gawas niya, di mo menos usa ka gatos ka mga residente sa Barangay San Isidro, Talisay City ang nakadawat usab ug usa ka bag nga puno sa mga utanon. Aduna kinisulod nga bugas, taong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kamote tops, alugbati, malunggay, carrots, patatas ug uban pa. Ang team sa GMA Regional TV Balitang Bisdak mao'y niputos sa mga relief items. Dala ang mensahe sa paglaom. Atol sa distribution, istriktong gisunod ang mga safety protocols sama sa pagsulog og face mask, PPEs ug pagdisinfect sa lugar. Mainitong gidawat ang Kapuso Barangayan team sa mga talisaynon dito sa Barangay San Isidro Gym. Gikalipay o gipasalamatan og maayo sa kapitan sa barangay ang pagbisita sa Kapuso Network sa ilang dapit. Sa GMA, salamat jud sa tanan sa inyong kanunay nga paghatag sa inyong serbisyo diri sa ako ang barangay San Isidro. Daghan nalipay karon ang taga Otbichoa, mga pobre in tawon kayo ni selected yun ni namo. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Uban ni Philip Patricio, Luan Rondina, Balitang Bisdak. Mga Kapuso, inyo makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasagawa sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Kini si Bambi Dalosaro. Maayong hapon mga kapuso and happy long weekend.